Ang kaning bato dihan isa gikan oh. Nya kay gikanalan man naman dito giagian ba na. Tulong diha nya bangag diri palom. Pag ulan ng kusog kayo niligid ng baton hagbong des bangag. Kini dako kani? Ah. Gwapo kay area diri nga igso. Gwapo kay tubo sa mais. Daro. Sorry, sa nagres balay. Dugay-dugay puno ka sa baw. Bato. Tudling na lang, tudling na. Tama mahumanig daro ang punta sa daro po. Ibis. Tungod sa ano medisina. Medisina. Makatapulan. Di pa basta-basta maguna yung ano pinapara. Rapat. Wapura sa army ini magtulong kasi. Iyan na si negosyante. Pagbaligya ni mo, sus, wala imo ha. Dilin. Saan na dira dapita? Saan ang lugar dia? Matalam na o Israel? Lambayaw na ta. Bawan. Yung tigbawan? Nang napagong subuan. Bawan. Dili na sakop sa ay matalam gabon tigbawan no? Obra. Nyobra unahan. Mas may pwede makasulod kita diri. Kaya o ko kasulod din yung lugaran. Ako ko niuban sa inyo haron, ako kasulod diri. Pero pwede ko kasulod diri. Sukad sa kuang Ano yan? kinabuhi. Kinabuhi. So, lapiso ko. Grabe no. Napo mo yuta diri. Siyo, babaw baligya mo niya. Baligya ko. Sing marang. Oh, muna may balay diri sa una, may tayo sa gyo. Ah. Wastang. Sana na. Sino ko? Nasayan da? Bato. Ang bato ra day. Ah, tarong ba kayo? Balbagon. Ha? Okay, ini balbag sa bato. Bato ra gyapon. Balbaga babaw pa kayo sa una ba? Ah, di day ko. Kaya pa ni aning ko ano? Babaw na sagbot. Kasada. Kailangan ko nili pa. Oh, tubig. Sige pong 20 buldos. Tubig ba nang palaw mo ni? Buldos. Sikulan. Buldos. Buldos. Clearing ka. Panay-panay ko. Oh. Yes, kapilyan Katoliko? Sana. Hindi sa birnisan. Birnisan ka sa kabag dre. Papang hindi siguro. Prito na, balik prito. Ah. Ano ba lagi? Ha? Aman na sentro sa Bernisan. Musta kol? Ayos na? Murag hapon ba? Murag hapon way na bahe, way na buhin sa mga kwan? Energy? Sarado mo? Oh, ito sa San Miguel gipa kwan, kapilit. Kung baili-baili dito na tulugan na tayo ng upan. Kuan eh. Sikat ini dito na ba?
Urhik. Sige. Balay. Libo ni dire sa una dangan pagbalay. Pero napalit na nila. Dangan pa nagpuyo dire. Karon wag marit pa ni. Dila, kuwara, kaluti, bligya. Ibalit yan, ano? Oh, Isa nagpalit. okay. Si, ore. So, Ore. bakit Anong siya may nakapalit nga ulahir man kasi ah? sabi? Mo ganing nakapalit Ore. ng lahi siya. Sabi na. Ure naman. Ore god. Kaya nauna siya, di kita kapalit ani. Mahay pa dito kus baryo palit da. Ug naguna siya. Ay, oh. Di ulahi man siya, di ulahi siya man. kapalit. Tama din. Mahay ka siya. Iso gining ulahi ta permanente ba? Uri sa kay Sumarit, kauna mo dito. Oh. Nagsunod lang gid siya tama eh. Tama eh, tama eh. Tama de. Tama de, pre. Ako de mali. Eh tama nakakagitama ni mo muli. Tadkaan, bisa una lagi. Tao, kay mo kadiri nga. Ganang tao dire. Ay sadya ga pun sa una tong sikat ng sigingan. Ganang purok dia, daghan sa bigyan kayaka. Ani, Ani po di kagay. Nakuha ng area Arizona. Ya, tidak. Yo din ni area dire. Kuhay karabaw liya ng hapon. Ah. Hindi dire. Mapuntagan. Dulag. Baraha. Nak. Nakaroon na himo na ni Haunted City. Sulok ko ito gamit. City. Haunted kuan Sa ulo ang town. Basta nagmamani. Hindi town na pod. Haunted Village. Tak bitaw ko tong scar ko nga. oo. Ligya niya ang baboy protek amaya ko to sa imong asawa ko. Bolot ako. 5 Hindi, gracias sa Diyos. Sinibi bitaw kare 5 pesos na ko basta kay urot ka lagi sa tanong scar lagi ligag baboy amaya sa imong asawa. Karon balikan ko ka. Gusto mo din itong tugal sa una ni? Kapital niya, Singapore. Hindi kare. Tagang ikumot mo. Wala pa mang baboy so una ang pinaka ako sa baboy lang yung baboy. Ang 5 ako na kayo sa una. Oo, nakuha na kayo. So, size pa kayo. Rato ko yung baboy ko. 600. bako rito ba ipangko. Hindi man niya kaya din na isang rescue sa mga buboy. Kisa. Okay? Urihig yapon. Wa. Urihig Kuwari, yapon. ako ba? Ate, manong. Ipasala diri. Sayo nga bitaw na muna, basta mura malaksi ako ang grabe, nabatuhab ka talagi. Grabe ito pag-uso bitaw ana no? Sa una. Sa tuig siguro po. Napangan ko duro nila kung bayo to. Kaya ako patuha eh. Tulo-tulo good. Dito guys, kinaubsan no. Nasa na turong bato ha? Nada nito. Pagitao na to. Nagbakon kay. Wala na pa diri. Ana, dali gino ah. Mo nang dili na lang mo palag si Bibi kasi si DC karon mo kay sa una dito sa una ba ang klaro niya to. Bator mo lagi gapon. Ako ba nung pagkali pa na? Ha? Maurehi ka karon. Oriya naman na siguro. Urehi ka sa panon. Kuha lang ka. Mister nga pala. Wala ni. Wala lang. Sakihin na lang. Pag-bomb sa una ni Marit, sa una ni Paulo. Ay, no, tambayan na magsakyanan diri. Oh, grabe siya na doon sa una. Diyan, itong budiga. Diga. Diyan. Kinang CD dire. Daghang itaw rin na, gamay rin. 200 ka tao. 300 dito, subra pa. Kasaging no? Dala mo rin. Servante. Meris nyo.
Yung pag-angan, bitaw na mo ito diha. Katong nag-meeting ko eh. Katong bitin ba nga, bitahit na ko yung baba. Buhian taon ako basta kaya ambak-ambak mga tao ko. Tahi man yun. Di na gito nga. Ito kakaon kay gitahi na. Di na gito kapamalikas. Wala gito siya, di na to. Wala to, nang bitin na to siya nga. Mampukod. Oh, tahi. Wala na din yung balay ni. Wala na din silang nung litre. Magsubidar ang dirig. Nais sila balay Proslos. Oh, labi no. Dako ko na balay ito. Butang pag-adto na ako, gamay pa man. Grabe yung Ay. trabaho si Nulo na payaharan yung silagihan. Kuha na gani. Mingo na gid kay niya. Mingo na napita dire nga Exxon. Pati nang gibuha din dire sa una. Ako nagkagtao dire. Bumisan. Karon no, namingaw na kaadyo. Lunay mo puyo gyapon rin gabi. Wala may. No, lang gihawan ning lake lagi ning dalang. Lingaw kay mga kanding dire. Nakay kandingan dire ah. Ang buhi agad. Mga super 100 yapon to. Ano yung sadya ang pwede ko rin? Murag ilamo yung sinatanggap ang balay. Nagiag sa muray ng gumahaba. Asa? So? Nagiag sa muray. Ano naman? Nakagsamad. Kana siya. Gumaha. Ang magtaping anak kusog ay ito manaping. Sug kayo. Isar ko abis ba? Kali, dulong na din tagay-tay. Diyon na pala ako ni sa una, Dre. Dito maagi oh. Kali tagay-tay. Pero kung masiminto siguro nyo, baka nagmabuyo siguro dire ba no? No? Baka nagmamalag dire ba? Kung masiminto yung dalanan eh. Labi na lalay kurente wapa. Wapa yung kurente. Mabibo mo dire oy. Nanay kurente. Yung tagiya siyo ta dire magdi maman dili dire mabalay. Hinay na pero di ko hugto. Kung gamay dia. Ah, bounce may tingog. Bounce dire ba? Kuan ba? May iko ba? Ano? Oy, tinda. Hey. Agi may Dumede! Asa naman mo? Ato may lagilik! Adi be. Baklay-baklay may birada rin ninyo ay. Oh, Wala may baklay ni. wala ma si mong kuwayo be. Mamaak ni. Ah, Kung sa tayo mis kakapoy niyo diri ba? Kabalo na ko kung sa inyong buhat. Video-video birada rin ninyo ay. Dito lang me. naglag na ko nite. Dalang tanan ni. Di pa mo ana makita ninyo ang kuan dire. Area of responsibility.
Kasi na palkata dari oh. Ha? Palkata. Kan naman eh. Ay, di putol na itong kay Mito diri eh. Wala to ka na diri, kailan ito tambayan. Punuan sa bato. Tarianan. Kaya nito. Nagangit picture ng bato sa. Pero masige rag tres, wala sure. Kano? Hmm? Wala na ng balbagan ng batuhan eh. Murag mo man ni wastang na bilin siguro. Walo. Nakatahan mo. Panguha na sa bakal diri, dinding. Panggabas niya ito. Ang gwapo mo yung balay diri sa Bunisa, no? Oh, Wapo eh. ang concrete ba? Mino, balay yung pun sa uno. Ha? Ha? House. Nakabring. Dako kay packing house. Ano? Paking house sa saging? Ang tubo. Dili sa lubi. Packing house sa lubi. Hmm. Paking house hindi. Ini kena bularan dek makopra. Hmm. Dryer oh. Yawa no, gi-abandon lang ba? Gwapo kaya na dia ba? Kanang imo dryer. Bulat o magulan imo lang atupan na oh. Kanang mga poste. Balay yo ka diri gyud. Mo ginamo nagbalay. Yan mo full dryer. Oo. Pukon maabot tayo 2050, mintuhan na siya, dahon ng tao diri. Oh. O pa siguro magkabalay pa ko diha. Ito. Buhi pa dai ka ano. Ano na? 2050? Ah. 50 pa 50 pong edad ana. Ilusina ni. Asa ilan ang kujele klayo pa? Kay Muron. Dito ang kujele? Dito pa na. Asa man tamagi? Ito ang bantong bangang dito. Ah, Mungkin kuan o. Kuan yun. bulawan. Nah, Tay, bulawan. ay. Tae ra dai, hoy, kuan. Wala ang naglibang. Kuan pa tae kabulan. Babaw kita. Ya dapat kita sumpayan. Yan yun. Sa kining pamulawan lagi, wa jud ko experience na ba? Kamo ra gi maka saya-saya na. Halos ang mutanan na tagig pamulawan. Kuy na di. Yo ta na dito ni Sona. Kani? Ano? Diyak ni po. Wala gi bligya si muha ko. Ang kuan ni siya kani. Ang kaning bato dihan isa bikan oh. Ni kay gikanalan man namo dito giagian ba na bato dulong diha nya bangag tri plalom. Pag ulan ang kusog kayo niligid ng baton hagbong das bangag. Kini dako kani? Ang silbi ang kuan ani gid ang sentro anong bangaga kani wala man ni gidayban naman lang ni usab na nila kalot ni lahi na ni dili nang kuan ani. Ang sentro ni bangagya ni sa tunga diha dapitan Ang kanang bato. ana diha. Ang bangag. Kuha pa man ang agil ko kini, pangaga. Kuot na to. Nabulat ng isa sa bato. Ang kuan ani diha din tungod. Yang kaning bato dito man sa babaw kay gianaan man ni man dalan to na yun palalom. Tuyo kasi ni patabonan Asa sa bato paabot na. sa tugod ani ni tugod din.
Thinking. Bakit mo na din ang bangag sa unang mixon? T-shirt. Mga 21 feet. 21 feet niya dere. Dalong mo niya. Ang luma dahil no? Kanang kuwan diya, minating na na. Dalan. Kudahan kay kahoy nagbabag lalong. Yung mga batilis. Lahat sila kasi ako tunyo. Yung gani. Ugan eh. Kami to, ang tira doon. Mga din ito yung ba dakong yung bato. Tulis ko ba o gumbaw. Yawa na kalot sila lumo. Bako, ang dira ni. Dili. Kanang dito naman, hindi ka todo. Daro. Pero kung makuha ni, palayo na. Bako yung tira ni kaniko. Buang yung bako niya. Ano dito? Ang style ani. Huwag ako pretor bako ani para dili mo wala sa kadamit sa boss. Kalutan nga nagdako diha dako gyud rang bato maligid lang sa diha bako boss. Di po ni makuha sa isa kadlaw lang ako an. Semana ni bako lang. Doon. Dako kay ni ko ano Trabaho ko na. Ganing manggahan ni. Gamay pa kining mangga sa una ba. Gamay pa nang kuno kanang kuno sa Naka nagbantay ani. lambutan. Gamay pa na. Tanaw ra mo sa giya diha. Nagay nagbantay ani. Saman ihatag na mo. Ihatag na mo sa narigo dire. Ihatag sa imo dong pulita dong ha. Bumba mo sunod gaw dira lang sa may bumba gagrawas ba. Kasi tugot sa tagi Iniyahan ka. Kinayahan. Bulawan. Ilaw. Okay na no. Milit ko mat na no. Wala kita mga pirates na. Kumikana. Bapot ka nag. Dapat ka damay na nakatuloy diya ba? May hinog na. Hinog na lang. Milit ko mat. Nalikuan ko do. Karon lantaw ito oh. Kumikana dyan. Lisam na. Ano yung tanaw ah. Yan yung tanaw si mo, di mo gapon makita ni mo. Naman ka kita ka sa mo. Angkol noon. Kita ka niya. Pero sa kasing-kasing dili sa mata. Sama lang yung pula. Ha? Konoli. Angkol noli ito. O si Tito pod. Tito pod. Naman na pa ni. Port ay. Ang dami. Ha? Ha? Ano bunot na na? Mawasang mo na ilang kalot yun. Uling? Ay, uling na. Kanano ka nang bundo-bundo niya, no? Uling na, no? Kataon tawag mo na. So? Balada ba mo isulugan ako. Atas ng ulit. Balada? Balada? Hindi nga. Kana? Nahinugaw tana. Ulan karang atakwa. Ang sidong. Kita na? Oh. Asa man? Tra oh. Ha? Ito nang babaw. Tra. Nagkimarang na dia? Oh, muna ito. Pangipasan? Oh, ito ang gatuan ito ka ang himong sidong. Kano? Kano? Ito ito may kahoy oh. Ungtod. Kana oh, kana? Oh, ito nang kahoy nagtap-tapok babaw ba? Ano to? Kana. Pan.
Ito ang balay ni Paterno ay. Ay, oo, no? Nagaputi. Balay ni Paterno. Tanggadtuan na to itong naging bulan. Bulan mo rin. Tagtag din lagi Laging- ng taon ng panahon daw. Naging bulan lagi. Wow. So, dato, lugsungan ba? Gwapo din yung sakang. Okay. Pwede na dibugkusan. Sugdan po natin. Truck dong. Oo. Sadam. Oo. Kakita mais na. Tiltem. Grabe, trabaho sa kabayo eh. Bugay tabang kabayo ba? Pangitasan na lang na guys. Badalan ka po ito. Awan. Tara mo dito ang ano? Itong Imelda no? Tara, babaw di ano? Imelda na. Kini may gwapo din yung view. Oh, nabugtong bukid na singgit. Amo na no? Gwapo kayo. Kita na kita sa gwapong view dari mga Exxon. Matalam area. Ikaw rin isa gakot-gakot. Wala na ko ipadoon to. Ang taga purok size, wala na mo. Pan? Diba, Joseph? Ito mong kabayo. Ang gwapo yung unaan ni Sakang, oh. David hagbong ka na na. Oh. Sa una nga, igo na magpapilit ka ng silid. Gani. Higtan na no. Oh. Picture pa sa kuha ng area sa una. Gini, tanan gini. Gusto bigit pa na. Ikaw nagkuhan din Asa mo trabaho? Control. Kontrol sa Saha. saha. Ano yung controller saha? Yo, ti. Motorista. Basta mulai ka di ay. Ikaw mo di controller sa mga saha. Tuning, bagkitap. Tama kay may one way direct. Tama po, kay one way. Basta kita siya. Sugan Tama ang mga gito, kabayo, tama gito Dre. ya haba, kani babasa. Suga ni kabayo ay. Kabugno ko na dong. Wala na akong tumugno kay Bergahan. Oh. Kabugno nga mapildi pa. Kisa ni balay, Lek. Mali. Ayan niya. Ano pa yan? Palayo yung tatay sa kakabayo. Kapag na rin doon niya. Iya, manig kakingan, oh. Kanina nilang. Hindi sila mag-abot. Ito mo na subot. Natin doon. Kapapa ni mo, boss. Nanay, dalan ani padulong dito. Kwarta gid kayong kabayo, dire ba? Ya, ang kabayo ko matigulang pod. Kusog po kay mga kabayo mga tao dire. Grabe gid sa tagay sa una pista. Kaming padre. Sa tagaan ko kabayo. Yung sa lami ni, lami lagi ko lami gyapon bro. Dito ko sa manok. Grabe yung kabayo na sila dia pista gyud. Gwapo rin kay karning kabayo pero matag di migi ko sunod mo. Pag sa ila lagi, itapad ang Ulogi. kabayo o baka. Una pa mahurot ang Ato sinong Paolo pa nga release. kabayo. Saan sa first class to pads? First class to. Ito no pagkuha ko, kuha si kabayo dito. Tingko po pakaluto. Tingko kanilang ako anong Paolo, ning adobo manok. Pagtilaw na ako. Diyon gwapo kayo. Oh.
Si Edgar mo di ay na. Ngati. Ngawarta din si Edgar ni. Asa imo area gar? Pagpilang sa ako na. Sa una dito man ni gikarga sa ubos. Pero mas dool, dire. Dire, sunod pa kay kakilan dire. Oh, dire lang tato. Luyas kabayo no. Dani oh. Sada magkamkuha. Basta ginoon. Ah, kan swan kan. Gata gere. Kadam de bubong mutira ni. Meron na kadam mo bako katong ano? Atong isang. Kada atong isa. Kay Robina. Ito bako. Kana kay isa kay bubong na. Ah, Robina tanan. Binatanong. Yeah, Robina. Kada to ko na 6,000 kapin bulan. Wala dito. Tao na lang ng dato ni kita rin nagduya tag Lay klaro. Pero bahandi na kay tira. Tao na nalinya man ta gyud sa kabos. Wow. Linya mo kita. Pularan. Ato gini. I-career na natin eh. Dali ko kita na linya sa kabulahan. Man kay palad man. Mamaya yung guhit ng ating palad. 1.5 balikan ni Manilek. 1.5? Diba ako sa namin, nga nakapalit ka naman ng ito, napalit ka naman ng 100. Oh, 600. Oo, pero karoon, hindi na nakapalit ka ng Ah, 5. Brismil. Ah, kamahal. Baligyan na 1.5. Sarang inahan, 5,000 kayo na. Kine? Oh, Prismil na ba? Kaya kanina nga, prismil na. Buntis mo pa gani. Kay Waning? Sisimba na ni? Ilan dadok? Kani mo ni? Bisagingan. Ano ang bisagingan to? Dadok din? dapat hindi mo gawa pamagod dahil ba? Ay mo din ipatay up din ni dadok. Diba ni? Pero na ititulo. Ito itong overview o itong sa tarpeta ito overview nga. Ang ginagawa na ito no, sa Imelda. Operator sa bigting ko. Ha? Dito ra? Eh, kuan mo no, serialis mo nang kanang Ay oo. katong kuan dito ka nya. Ubos ito. Ah. Atong dire sa tong kuan katong kang sa New Zealand na red ribbon. Di lang makita diri no? Pero kung naka-telescope, makita mo na ba? Oh, klaro na kita dire sa kuan. Murag ka nang Naman ito yung heart. galyang hilang na murag diya na dapit. Oo. Kay katong ginatuan na to dito to tika sa Naguntura. Ah, ito dito repeat. Kay kuan na mo na kasi serialis. Mo na lang cruising kuan. Cruising pelipasan. Ang babaw na. Hindi natin maklaro. Klaro. Pero aray mabot sa itong mata. Oh, pwede ay tudlo-tudlo tudlo ni mo daw. Oo. Ano man tong iri ara bre. Tudlo-tudlo mo di ka dito sa studio. Makikita ko yan. Ano naman ito mo ano. Mga
Ngalan ko nga. Abot na kita. Ano na po? Di ba tingin ko ka na? Nadya sa. Ano na tulo-tulo. Badara na ay tubig din. Ya, sinumlong ba ka? Ito ba Mabot sa mga makabtaw ito ba? di ba? Sinumlong ka no? Sabot pa ng adto sa duwa. Mga rin marilipita. Dari banda ko hindi ano. Oh. Badara gini dia sa natin. Ini. Hindi mo kulit ali sa bili ni sa. Terminal ni. Ambil ini sila. Buyo. Hindi na ang kulit ni tigulang gusto ko labay ako na. Matingalan pero ang gunit niya pamulagsik din siya. Ih, milagroso yung sumura. Sama ada data baik. Aduh. Kana. Kada ka alada, yung tatlo na ko alada. Ang katong green ako, ako'y puti mo. Yung itom na ko, itom niyo. Ako po, sana ko, itong marmanggan. Ako, naman, parehagin. Tarang na, parehagin mo ni Mano. Kabaay na yung nakikita to. Naan ka man niya. Ayan, alada ko. Pero ako, ito, kasama ko. Saan kau yan eh? Dita, ako ito, dita. Jadi ni mukuslan. Lima kau ini. Bongbong. Ano, bongbong sa kong payag dito. Ah, okay ni. Dako ng kahoy ah. Alayo na yun. Ah, Kwanta yuta na. Pagpuon ko na nimo. Dos, tres, bilubon. Dali ko na mabali. So, nagdapang himo yung kay po. Kan, kanang bakya. mana yang ginagamit? Kako cilik ni gumana. Lalo, so, ano, Ah, ay dito sa iyang hata sa ibig na yan so, na maka tanaw ka itong takar, dito yung mga po, di maram. Adi. Dito ko itong kakak ko itong sulit. Kung di payagan. Kung di payagan. Kasi mo rin lang balay dito. Hindi lang itong kakak. Pero lahat ng yuta dito. Man na magulog ka. Paniod to na ay. Bukas mo plato. Wala rin balay. ay, abot na ganda. Abot na ganda mga action. Last ito, dinaalig yun, no? Ito, sada po din sa patas. Tubig po natin. Nasaan tubig din rin? O, buk pa na, ano kahoy? Dito ng gram, saka na. Lain ni lain ni kana dito na sa kami po. Mga di mo na rin. Betul bila? Betul gitu. Ah, tahu dia? Apa? Ito ang sapa, mga pan. Ito? Sapat na ka. Sayo pa man, dito pa sa pagod. No? Ah, sige. Sige, rin lang na dito. Jala. Nagbuya lang. Naka-plaster na. Ba pa plastaran dito? Ah, bulaw ito. Ah, dito ka. Dito ta. Yaya lang din ako. Ako nga sigarilyo, agit Basta bumisan pila kina. ka minuto dre. Wait. Ano nga? Kumuk ko tag mga lutahan ka, ano?
Asa din ta yung brada dai. Adoro ra ko diri sa muha ko. Sorry lang. Inihar ko gud sa bida kay ito. Ang siyang ugma. Kulanganin magayo nga tolor ka kapingat nya. Dili niyo ba? Dili ugma nya pilar ka agi. Bali pito tanan ni kuan dai. Ah. 5 kay duhas babaw. Tulo dres ubos. 5 tanan. May dari ari imuha kay dili kayo data imong rubber kay kapahuway man. Huwag nang ipundangan ni sa anak ni Buyad kay kumurag di makasakang iring yung agi ani. Wa na may panit. Pundangi sa niya. Sayang ay bago pa ako. Mahal na ba rubber ron? Wa ko lo sa taping kay murag Di ayaw nagkaskas. ka Hapit na ipinitan. lihat na ako. Pila ka tuig ito paabot nga mapuslan niya. Yung harang panitan, marang sigado. Bata pa kayo, magdaot. May mga dahon sa akin dyan. Saka natukan ano niya. Basang. Kita makagilik. Oh dia subayo. Subayo na to na. Busaya tong agian dia. Ha? Busaya tong agian dia. Gabi ay anak kinig ko say. Nay. Makababa tayo, Dre. Kinayahan. Okay. Dre. Katong gipicturean ako nga bato, mao to. Kato boss. Ito na bangag-bangag. Oh. Yata ka naman ako diba? Ikaw anak. Dre na ta maglusot niya. Asa? Hindi. Oh, Dito na ta sa Ilasani. pero makaagi ta, Dre. Oh. Diyan na ta magagi. Diyan na magagi. Dugsang ko boss. Dito na ta sa paas ni Marang pagway na ko. Kaya binako dito maagi kay mo baba pa ko dito pero. Diyan sa magagi ra. Diyan sa magagi. Diyan magagi ang tutong agi. Sana. Gagwa, boss. Iya, sabi. Amiyo mo diyan dua. Ah, kay butang Dre. No? Abot dito Dre pa. Init. Abot Ada dito. ko bagus niya. Lagot-lagot kan. Nakaragahan na dire. Wala itong tubig. Alay, di magkamuha na. Oo. Bantay ka. Hindi mo po na ihatag kung hindi ihatag. Dagkan yung kahoy ma puslan kay dili ko. Ay, pwede ko na kung kwaot. No, apitong. Kato dito, kung dako nga apitong, ako agad kung dito. Ay. Kayamanan. Dagha kayamanan sa kujilip dire. Gabi, gabi. Ah, danbi, sabi ko din. Sana yaw, tira-tira mo na ko na ya. Sana ko ng batuwa. Ya, italok na ko ng lalong na. Ya, ito sa may. Dahil kaya. Sino? Balbag mo no? Balbag mo ko. Kuha rin natin. Okay. Baba, may twist ko. Bubusan niyo pa na idila. Babo ni preserve yun din sa buo. May tinain na. Oh, Ako man nagdaan di, butang ng asin. Uyo. ay dito na lang dito na lang. Iyan ang ituyo kaya wala ba tubig dire. Dito na hapa na. Tubig na hugaw. Wala ba tubig dire di mo ni hugawan tubig dire. Hapa. Pag-order sila ni Indo sa tubig ba? Yan. Tangki. Ah, sampai na. Ang tangki ba? Indo na. Tangki kumarang tapos merong. Na dia. Kung kung pabud diri sa kamo nagikuha nila. Na formero dito sila nakuha mo taging na ako balhin mo diya ako kay timbanan mo diya god. Ito balbag mo dito. Saka kay kimarang eh. Ha? Saka kayo. Suga eh. Formero kani kay dinalo kanila. Lantong pagbintis marang kay Arnel po. Ito na pide, wala ganin ko nang dinalo ko dito niya. Ito mo noon diri mo dinalo ko upload ako na ito. Wala na po sila eh. Kay pagabot dito ilang gidi Dinalo. Paano halimbawa ka ng
nang labas sila. Oh. Dikit mo katawag tubig o ka nang labas sila. Oh. Di na pwede. Ay, nanto na po ah. Reklamo mo po sila dito, van mo ta, pero Joseph, reklamo ko ah. Ay, tuon ka na po. Huwag nila ko, gila ko na dito. Labi mo kabayad na dito, wala ko tayo, inumuan mo kasulatan, kaya suna pa, imuan ta, di mo gusto musugot. Ikabalo naman ko kapag abot sa panahon ng kasulatan, lahan na. Di ko. Huwag sa mo eh. Ihatag na ko ng tubig, pero ayaw, yung binilala ko, kaya ihahan sa tao. Yan na kayo niyahana. Dapat yung dinala. Hindi na pwede. Ito po subot na putangan na ito kasulatan. Yata ko nang bayad. Siya naman to. Angkod lang nila. Suratan. Di ba dito mo to sila kakuha kay Sani? Dili, lahat po to. Lahat po ang tiring. Tayo, na tiring na po na tayo. Lahat po ang tiring. Tabi-tabi. Videoan na guys ang videoan na tayo ang tabay. Hindi ah. Pero yan guys, ito ang igso no, si Juan Jilit Kalanuga. Ano ilang area dere. Gapo kayong pinayahan dere. Tres ko kaya ng tubig dere. Ano ilang tubo dere guys. Hindi makaya. Ditestiran po na ninyo. Wala eh, kung sign lang ko, kung kuha ko ng mga ang mga rin ito ito ba? Ang taon mo na. Ang mga rin masaga. Ang taon na ganyan ako, mga baklas, hindi ko diba? Ang taon na masaga. Ano, manabot ba ko sa siguro? Tama na. Ang sininto sa ilaw sa rin. Pag ito lang ang sininto sa rin. Ganun na pagbili ilang mga kamo. Basta karot, kahit sundahin na agad ko. Yung pagdi mo ng pangkis. Wala sa kuha. Grabe po sa inyo. Balik na paglawan. Wala ko gari ang lasang. Oh, ako kasingot mga na po. Mana kaya na ako. Mana na ako. Ano ako, murag gikan sa no, singot yun. Singot yun. Salang boy, mata mo ka boy. Kaya ako itong sa doon ng pili ako, makana ko na ito, makana ko na Ano ko na doon? Asa? Dito magsisili. Nahulango dito, pati naghanap tayo. Kabaw lagi. Nangatong mo Dili, pa. dili, Andre. Oh, Trabaho man Nagka nila. ng palanas? Oh, Nakuha na sa baha. nakuha na ba na? Si Thailand, makuha niya nila. Ang kailan ng nagasina. Asa ni mga kandre ko nag ayaw mo naman eh. Asa magaging ka na ba? Ito? Sige, sige na. Sige na. Ano ako, dalan mo yun na. Asa diyan to boss, inaan ka na diha, diha, lalo mo sinabi ko. Kaya nakuha ng tubig ko, nagawa ka mang palanas. Ano, Nabuhang. Kasama magpatulog ko na. Thailand niya tubig. So diha. Sige ni tayo. Mutis lo yung karabaw diya eh. Slide. Wala ko na rin dito. Pantay pa na, marami pa na pa na. Natabunan man sa tapuan niya kanang baha ganin mo ang yuta mo tapon diha ba. Kung pa na pantay, kung pa na Pantay pa na. marami pa mo. Kung katong nabuhang na mo na sa mga anak.
Kusok ang bahay, di kayo dako mo. Tubig ang bato. Dito, tubigan ang tubig ito sa bawang tanan. Dili maabot sa baha ng spring ya. Sa unang panahon siguro, daro pa yung kanang siguro, bubaw.